everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Palabay sa ko. Hindi ko majuti. Bahala na siya. Oh. Ay, may nuktok man. Balik ba kas Chris? Unsay? Oh, uy, di. Ikaw mo din eh. Suruy mo ka. Yan, hilagit ko. Para magprangkahe ta ba? So, unsa di? Sultihi lang ko ha. Nagagusto kang babes? Hindi. Ikaw may babag na ko, Franco. Murag believe kis babes ni mo. Huwag na siya katuwa gabi eh. Kaya naghuna-huna siya ni mo. Bida no? O siya katuog nga. Naghuna-huna na kong bati na kong naong. Franco. Prangkada lang ka. Hindi. Huwag ko'y gusto ng babes. Di may tabong mangilog ko ni mo. Gusto ko niya? Imo siya. Pero di may tabong nakagusto ko niya. Sabot ka? Dili. Dagway ng Miss Babes. Danas ni Mal. Bilyard pa na. Scratch na siya na ko. Makilimbigit ka niya. Uy siguro, ako yung mapatay o di ba? Ako mo yung makapatay. Franco. Imo siya. Way nahangol na niya. Oh, Franco. Tinupitaw na. Hantugi ko niya no. Ngalabi siguro. Di man yun na masugot ako. Oh, may kinihibaw di ka ana. Nga, ikaw, anong silos-silos mo ka na ko? Makalagot mo kayong tan-ahon gud. Gahapon lang. Aw gabi eh. Trapo-trapo kasi ang naong. Lagot kay ko eh. Kasuntok ko na kay ko nimo. Awa. Sana? Kasuntok ko na kay ko nimo. Bida, kita mo na? Peligro lagi kayo kung maibog ka o may gugma ng klasihas babae, di ba? May gugma tanan niya, daghan gusto mong patay na to. Katong iyang mga si Jesse. Murag init sa kaito na ko. Kunya ikaw, tumboy, ibog ka niya. Gusto sa kamukulakan ako. Ano tuyuan na ko siya, ha? Di na ko igambol ako kinabuhi niya, Andy. Oh, very good. Ayaw good, Franco. Ang akong ipanguyab niya, ana lang nimo. Oh, sa? Hiya matag sa tugisulti nimo, usba ra gud. Ang akong ipanguyab niya, ana lang nimo. Di maklaro, usba. Ang akong ipanguyab ni Miss Babes, anha na lang nimo. Oh, Iya, gisipok mo akong kilid. Noon sa mga Ayaw kong bugal-bugal diha. Nagtuo ka? Mabisag ingon ini lang ko, di ko musukol mo, ha? Bida. Ni ara batasan nimo eh. Ngilal bitaw, karon pa ka? Usba di ka, may Oo, imo niya. batiag ng butasan. Abi na ko sa mga gwapar na nga pronto accident. Buang ka, kit. Agay! Sakit, sakit mo. Buang Subor ka? pa dyan mo, bida. Ha? Buang ka? Lakip sa di gwapa, pronto accident ka, buang nga ka. Adi, bida, miga ta ha, bida. Mulot, miga. Bugal-bugal mo ka. Kasi bugal-bugal diha. Asa bugal-bugal na ako gisulti, be? Unsa na itong gisulti ni mo, ha? Di na ito bugal-bugal, ha? Bugal-bugal dito. Nga akong ipanguyab ni Miss Babes. Anha lang ni mo, bugal-bugal din na. Unsa din na? Dili na bugal-bugal, ha? Anong bugal-bugal lagi, be? Ano man, di ka babay? Unsa, usba? Usba ba? Pitik ka. Bisag sukmagon pa kunin mo sa kadaghanan, di pero. Bisag usaon. Panamin. Di ba? Babay ka, di ba? Babay ka! Ha? O, angay kang higumaon og lalaki. Pati yun, ti karong animal na ka. Bida. Sabot ka, eh. Dili ka gustong masabot. Ah, buang-buang ka kida. Buang Nga nalik ko buwang, pero ba na tinuod? Oh, uy, hala. Si Miss Babes, mo'y nanawag. Galing kong tawag niya da. Hello, Miss Babes. Hello, Chris. Unsa naman? Si Franco, asa naman siya? Dili ko na siya mo duty karon, Miss Babes. Mao ba? Sige. Salamat, Chris. Bye. Bye. Sorry lang yun, Miss Babes. Pero maawa si Franco nga mo duty. Tungod kay gisakitan siya sa imong gipanulti.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Mao na resulta sa way panagana nga pagsulti. Wa huna-huna nga makapasakit sa imong isig ka tao. Laliman ka, ana. Ang numero unong gikinhanglan nga musugot ang babay, mao ang kagwapo. Doon na ba untay laing paagi? Pero wa na ang ipadayon. Kaysa numero uno nga, mao ang kagwapo. Wa na kapasar si Franco. Mong wa na lang. Ay, kahak bayaan ni, oy. Nahiubos ko din si Franco. Kay dili man mo duty. Sorry lang yun kaayo, Franco. Lahasol hinuon ko da. Lakaw na ka? Asa mo ka? Anto na ko. Sige, lakaw na. Wa kayang kabalakan ha. Tungod kay bawa kang wa ko interest ni Miss Babes. Nga may mong naibkan. Salamat kayo ha. Tagkuaya to. Put lang. Layo ra kay to nimo. Usban tayo. Bahala ka. Sige, usbi ko. Basta kumparan ako. Miss Babes, ikaw. Anak ko nimo. Animal! Oo, bida. Ka. Bida, yung Kapoy na gunitan ko nimo, ko. Bida, ay, giliyohi Ayaw lagi, ko bida. bugal-bugali, ha? Kasabot Ipatukuli ka. mo yung naon ako. Ay ko bugal-bugal lagi kasabot. Buhi lagi ko, buhi ko. Buhi anta na ka, nya. Hindi, sakitan ako nimo, ha? Tungod kay mo anay angay nimo, Franco. Di ka magkonsensya? Ha? Na ikaw, pasakit ka na ko, pero ako, igor ako nagbabati nimo. Nga kumparahon mo si Miss Babes. Unya, ikaw og si Miss Babes, anha ko nimo. Balik ka sa kadiri, ragkon balik ka sa ka, ha? Ha? Agi, nayap. Buangon ka, gihagkan ko nimo, Franco, ha ka? Sorry. Mura ko tuyo, ha? Bastos ka, animal ka, ha? Kalit mo ko nimo bitan, pinapaon na noon ko nimo. Wato mo ko tuyo, ha? Angay. Untog ka nino ko nga bil si mga Animal ka, bida. bastos ka. Di apay. Ha? Diha ka na, bastos ka, animal ka. Ay! Ha! Masuk sa kumo to buya na. Okay. May lamos ko. Kaluod. Kaluod. Kiyagkan ko sa animal nga Franco. Papatay ta kang Franco ka. Leche. Lura. Toothbrush ko, pi. Ang ako toothbrush. Asa man to bisit, animal. Pati bisit. Oh, si Miss Babes. Hello, Miss Babes. Hello. Franco, dili na ka mo duty karon? Kuan, sorry Miss Babes. Hindi ko ka-duty karon. Kay glain ko tiyan. Ang tungod siguro ni sige inom gabi eh. Mao ba? Mao ka ni hinungdan? Murag mao gyud Miss Babes. Wala hinungdanan eh. So, mobalik pa kag duty. Oh, kung pabalikon, mabalik ko. Mobalik ka, Franco. Mo duty ka. Oh, salamat. Salamat, Miss Babes. Oh, bye. Tuo mo. Sagin-ani lang eh. Pobre. Pero may kaugalingon, may karpo o kauwaw, Miss Babes. Sagin-ani lang ng dagway na ko, pero never na maipog kong papay nga sama ni mo, Miss Babes. Never. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.